Hi guys, si Boy Simon Proud Bulanon. Welcome to my 20th vlog. Ako ngayon si Seymour Ivy at si Giles Villamor. Magra-round panglaw kami ngayon guys. So just stay tuned. Let's go. Welcome to Davis guys. Dena. Yung unong ko kaywa na stabilize yung video. Still lang nito. Oh. Clockwise? Oh. Clockwise ni sa clockwise meron sa kuan guys. Meron pang mag-round pang daw clockwise ni. Dili counter. Okay guys. Harap saka. Let's go. Tara. Medyo ngit pa guys. Ahon. Sugod na. Nice one. Bagay mga iro na di manggukod ba. Tidak. Atong pasaka, atong babaw. Ayaw udah kan mending iro itu no. Meron pang tahun na naman. Nungsa ko. Hunong na po kung gitarong kuan. Kani mulihok kani ang kani ba. Tungod atong agyanan nga nay murag linya bitaw. Yug-yug eh. Ito no? Dayon ni oy. Wala. Pero ikaw manong kung ano, December na nakibang bike. Oo. Minute na. RB no? Nice. Ay ikaw? Gulitan po no. Gulitan po nagtatay daw na kay. Kanang kuan, tuli. Oo. Ayan na, medyo na, nistis siya. Oo kay sa Gilantan ko ito sa Bukidnon. Bukidnon. Anong sa? Anong lagi? Academic break? Dili ito mo yun siguro eh. Naanam ko yung mga vaksin. Imus lang ang academic freeze ko no? Gikan November 25 pa dong January 5. Sure, nilutaw man. Pero ako bita sa kuan dili na ko ganahan kay mahuman na mo ang kuan for semester. Oh. Basin pag academic press sila kay face to face na next school year. Sige. Kamu sekolah man? Sapas lang makaya po. Pero dili
Lugson kay. Oo po ang balik. Pilit nung maintain nyo ganina. Ah, suga eh. Ha? Ah, dapat. Ah, opo, kadong siguro to ah. Morning. Ha? Ha? Ah, ito dahil. Dito. Kalihok. Ha? Dugay ko katog lagi gasugod ko alas 9. Alas 11 ra na katog eh. Sige kog mata-mata. Ano to? Iro to? Oh yeah. Diatron. Dalion ano nag-edit kay Busy na mo klase. kuan na pa mga performance task pero 26 pang deadline ko. Ako jud kidi ko luna mo dayon ko gamon dayon. Oh, mo gamon dayon no. Kila may iray. Mo jud ni vlog no nga sa una bitaw mo bitaw ni jud ang target na crash po ko stilan tong wa. Ito bang madto? Eh kay gatakilid ko gingana no. Gingana no ba? Oh, pasaka. Oh, pero mag-ground jud ato, adto lang tang agi. Wala din no makaya sakit jud. Oh, sakit. Unja ka nang mapil ni mga murag siyempre na kuan nakadapa ko to. Nakadapa ko kani ang gitukod sakit. Slow motion rin na to. Ah. Muna na kanindot no? Gila ko. Iya mong kitasan manong? Ah, kana? Nindot na. Pero nindot juga tanawan mo kung RP. Hangayan mo mong duhapot. Hindi pa rin ang Celsius bitaw ah. Stiga eh. No. Ako ganyan mo rin na ako plano kung palit RB. Bisag nga na ano ko, upgrade na lang. Ano yung? Grabe. Kuan man na. Isa? Up ka, mag-up. Oh. Hindi pa kadali ka ka makaduwa na, di ka basta makaduwa na. Ah, dili pa day? Kanang aksi na kanang mura og boy stroke mo ka kuan bitaw. Oo. Sa duwa. Dua. Oh, drops. Oh. Oh. Ah, bantog ra. Ah. So mo gasto ka nagwarta. Ang kwarta pa ka. Dindot na. Oh. Sino to? Padayon kaniwa. Yun, after may mabuta nga basta ni red light. Ah. Isa na? Ay, red light. Ano lagi? Di ba red light? Ya. Bukas may kay. Oh. Araw makapat sa green light pa. Oh. Ah, mo din yung target. Ito gra. Tinga bito ko kay. Tinga ko kay wala mo kaabot ni hunong hinahinay mo.
Siyempre dili ko putang pa paspas ko si kuan. Ricado oy. Oo. Ito. Yeah, maintain. Ari kamu kod kuan basta bala ko maway ko kay para mo ka paspas dagat. Oh, tay choy. Okay, Kira? oh. Bahala. Sige ba si super kayo ba? Hindi, okay rin. Nindot niya. Ano lagi kay kuan. Para maanad po ko ba? O ka na, mas maanan ka, mas dami ng pukson nimo. Mga pugson. Isa sa kanang raw. Mapay si Easter. Bita murag. Bisag lungray dani para na. Dili ka Waton gini mo ka Oo. sige mo na. dili ka kanang kung magpa-chill mo kay. Di ka maanad. No, dili ka kagain pud kusog. Bitaw. Wait, uno mo ro? Oh, parang No. Grab. Bisa manang. Aw. Mayo ko nang kuan kay si Piakem dagan kay yung bright food ba no? Oh. Ha? Di makadi kay madunggon. Di madunggan yun. This? No, this. Oh, this? Ah, Banda ay motor. Labog mo. labog na. Ito? Di ba gusto mainom bro? Silan si kuwang na to no. Kung na katong para sa balilihan ka daw. Ito nung tong upat. Karon kitang tulo. Mura ra ko po ni katong ka kuan mi ga katigbian ming piyapad so niyoyo. Ikaw na po yung kuan. Pero kat niya dindot jud na. Wala ka to? Ambot. Oo. Murag na government niya ito. Oo, nindot jud pug naa ka to. Ayun, na government niya. Hmm. Monday, Wednesday, o kuan ba? Monday, Wednesday, Friday, o Monday, o makalugar. Ano tayo mo sa kasilipang brand? Nare. Ito stabilize. Wala kanira. Uy. Yeah. Ayun, sprint ko eh. Buong maintain agad. Yeah, maintain mo. Ikaw kung nga, Franz, pwede ka mag-discount. Di kora. Kaya maputol mo ka, basta nakasigod. Di okay roy nin kuan kanang kuan ba kanang dili sa kung pakusog-kusog kay sa malaspag pud ba. Mayroon ka. Unsa? Baklo ka mo, bro, nagbuwak mo. Wala ra. Oh, na. Bro, lain pang ginawa. Oh, lain kay Bisaya mo pod. Di jud kanang Hindi wilngon. mo pilo ng abat first ko. Kanang Ngayon, wala na. Kuan gani si katong bitang first ng vlog nga bike atong Old Airport. Ibiyaan ba ni tungod ni Yoyo mangod kay gihuwat dito si Longlong ato ilapido. Ingon man si Yoyo nga dito ta kay wa na to si Longlong. Hindi nga pa si Longlong. Pagkapas kay gagaguros pak Yoyo. Yawa lagi. pero wala yapel. Ano gyapel kay kat no kay ingon man siya ikat tung giingon ng pakyo lagi. Oh, sige kung giyawa siya kay kuan man kanang yung sana nasuko siyang Yoyo lagi. Kay gibiyaan lagi kuno namo. Bubo ka bantay nga na gawat dito si Longlong. Aba pa kakabantay pa. Oo. Kay ingon man si Yoyo dili wala jud ko bawo kay dili pa mi kayo kuan ni Longlong ato man. Di pa mo close tayo dahil? Oo. Mabuhay pa na Oo. Pero nga na mo bike. Dili katong kuan pasipwe. Dahil? Kato bitang kinahanglang vlog no. Old Airport. Oo. Katong ikaduha. Naplatan ko. Sige, sila na ano? Itong ganina ba? Itong naka-giant bitaw? Oo, sila na. Napisa na pong Yoyo ba? Grabe. May gani kayo makamintin na magyana no? Sigana na mo eh. May gani kayo makamintin na magyana ba? Sila man eh. Murag 20 kape no? Kaning round panglaw karon murag dili na lisod pero lisod lang maintain ug paspas ba no. Lisodan lang ko kay di po
Kusgan ka mo kay okay na mo kay kusgan mo. Pero sa una layuan patay nga ni no. Oh, layo pa ni. Oo. Picture ta? Saman. To? Ang sumiyaning kuhan. Saan yung panglaw ni no? Panglaw guys. Muna. Ini kita guys. Gina. Bitaw. Engkau ala una sugod kan mga ramadan. Medyo may aning atdo guys. Babalik ni Metro for pila ka months. Yan selfie na po. 1, 2, 3, go. Dun juga first time ano yung 7-Eleven ano yung Panglaw guys. Di mahal lang gamay bro no? Hala oy. Dako kay 10. Bali lagi. Bali. Bobo rin. Ang kuhan no, bali ang kuhan, presyo. Ha? Ulit sa migpanon guys. Ingat na po di picture niyo. Mahurot kay. Mahurot. Yo, labu na kadayo, padag nang kayo be. Patay, awas. Ay, ikaw na. Ako na be. Aray ba ha? Kurang pang kubi, lo ka ng motor ba no? Oh, to lagi. Ya, apa? Awas. Awas yun. Okay, sangat yun. Pero at least, ang napulihan, no? Ina, no? No? Okay na. Salamat sa biso manong. Tara. No. Katong pasaka. Katong David Bridge. Sakto yung gada, yung kukuan ba? Core bank. Nadugangan ng 76 na. Ganina kay 49. 49 ganina. Sa. Oh, layo pa. Yung layo na kay 49 ganina karon 76. Oh. Berat akuan. Yan to pud kalunglong, di ba? Sus
plastikan inon ko ron og kuan dark color sa light sinon. Ninot rong panahon na kay kuan. Dili murag ti kuan nun ba? Di murag unya hapon pa ni. Murag hapon god no. No, ako pang sabton to mga performance task din ugma ko gama. Pero wa pa ni mo gi-install email ni mo nang. Ah. Kaya lang gudundang kay sayang pod. No. Kana ko sila friend manuwa medyo nag-email ko lang yuyo kaso lang ang storage ba. Tingapil buka sa una kaya no? Ha? Tingapil buka ng rising sa una. Oo. Oo. Tagasa ka kaya? Tagasa ka? Ah. Ah, kani? Nindot day kadaghan mo? Ah. Kami kayo man ang uban tong uban? Sa na day. Wala pa may kabaw. Baklayon. Iwanon. Ha? Kamu kaya tagasa man. Kipsi. Kuan pareha rame. Baklayon. Pero kusgan na sila. Kay sige mong gusto sila bike-bike ako kay di ko ka bike-bike kanunay kay online mo unja performance task ba term 2 pa na mo ron kuan gid 11 ba ko sila kay mo graduate pa na grade ay kanang moving up si kanang DMC unja di size na niya 15 pa nang kuan ga RB pusigan mo kung bata ba okay kuan man di city ko kasugod bike karon na mga April yun lang nindot ning bike oy
Oo. Oh, itang vlog ta kay kuan. Oo. Ang kalingaw. Iban mo kuya? Katong gauna na. Katong duha. Oh. Hinahinay sa okay. Kuan bago pa balik ko pag. Oh, mo lagi. Ayaw kuyok sa ilang. Oo. Bitaw. Ito nang kuano? Oo. Kanateo. Bitaw. Kayo siya. Namatay? Grabe. Putos na niya. Grabe. Pagkulap. Kuano na trail ng banat eh? O pag beginners ka, Oo. hinay. Mudot. Ito, gagoko na to. Oo. Saan dito? Mo lagi. Ayaw pilit. Oo. Kami, daday me. Kamo, asa mo. Ha? Daday me. Mudo ato mo? Ato kita pailitan. Kuan me kanang muli na? Okay, tingnan ha. Oo. Ano na dito? Oo, sige. Amping mo kaya? Okay. Oo, salamat. Okay. Oo, ingat po. Tubig guys. Silam sila. Tapi no ginditso na mo. Okay ra. Ha, buloy. Luod. Ginditso sila to gilid. Ligo sila. Ito na. Ha? Wala ka balik sa itong dagat ganyan. Kusog oy. Nabantayan no. Pas-pas bitaw kayo mo. Basta dagat. Ganaw lagi dito sa bantay. Oo. Dool na bitaw. Oh, muna si tanan sa kwan kanusa pa man mo abot ay. Doon na traba. Wala ko yung sabay ninyo kay kwan kanang dili no kaya palagi. Oo. Tayo po nang ditso na mo. Ano sila mag-trail? Ambot lagi. Kato bitong imong gisinyasan ganina. Bantay ka. Kato bang laki bang si Surya. Oh, katong gabaik ba. Kuan ka Surya may ito kanang nay beginner bang ga-trail itong banat eh. Nay beginner itong banat eh. Kanang ga-trail. Amo na. Grabe. Dili na ako kaya man. Tama mo kuan pa mo? Di na. Ano lagi? Kuan gatel-tel siya kanang racing bitaw. Panaog. Hindi na kuan man hagba mo siya patay. Oh, namatay. Kanang beginner ba? Hindi. Grabe man ang kuan, awat man siya nga wala siya kay nahinay ba. Hindi pa siya bayan niya, pila sa grace. Oh. Manang barat eh, trail. Oh, matay lagi kay apil sa pagusog man og kanang panaog. Diyan na kuan man siya, hagba. Tuwa. Oh. Basta mo ingon atong laki katong sig story. Ha? Oh. Biha deh.
sa RB siya. Oo. Gana rin. One, 9 10 na ni. Woo! Pero, hindi, nagbahuay ko daw. Tingin naman, huwag tubig kayo. Raswag ah. Oo, nasa bagoy. Bago po, kabalik. I hope you enjoy watching this video, guys. It's your boy Simon Proud Bulanon. Please like, share, comment down below, click the notification bell, and please subscribe to my channel so that you will be updated in my next vlog. And that's all for today, and see you next video, and goodbye.